Nung dana ka. Asle! Asle! Dugaya po daning Ashley, oy. Kini si Ashley ba bad influence di kini sa kuha. Di man unta ko mo inom pero pag tilaw na ko ato yang gipainom sa kuha murag naganahan naman nung ko di gyud ni buhat unta ning sige ginom inom baka unta ni maayo pero yunan magkukunyag patilaw ba? Nawa karon nagbalik-balik na sa kung una atong ilimnon nga giinom namo. Lami na po kay mo inom. Grace! Grace! Ganihara ka? Oh, ganihara ko diri. Dugaya po di mo oy. Pero nganong nagdagandagan man ka? Ay, nisibat ra ko ba? Gilipat na ko akong bana. Diri ko kusina niya agi sa bintana para di siya kabantay. Kabalog ko atong di ba mo sugot nga mag-inom-inom ko no? Nah, kasab-an na punta atong mataymingan ta. Asa naman punta ron? Ay, kanang kuan ba? Mangita tagtago. Kanang dili kay tabulabog. Aw, ikaw bahala. Kay ikaw may swito. Sabay ra ko nimo. Sakay mo, dam? Uy, naay mo taro. Sakay na lang ta. May pa, para dili ta masakpan. Taysa, basin mo sumbong na si Jimmy ba nga mag-inom ta. Bitaw no? Pero ay lang saba, ingna lang gud nga ma-birthday lang ta. O sige. Ihatod mi Jimbe. Asa man mo? Mag-inom na pod mo no? Ma-birthday rami ay. Bitaw, mamerti raman mi. Ambot, dili na musugot akong bana siguro. Nay nagtug-an nga nag-inom-inom ko. Kinsa ka kung tawhana ha? Wala lang sila kahiri nga ako nagsumbong. Karon mag-inom mo. Sumbong ta mag-usabot. Oh, sige tara, ahaman mo. Upper lang mi. Ihatod mi be, kadali lang. Sige tara. Five minutes later. Grace, ano man? Dungan pa ta? Tama nang guro ni oy. Tama po makaulay po ta. Ah, basic. Dungan pa ta, lamig pa kay inom ba nga kanang. Muli ta ba nga? Wala na ta kabalog asa mo ta mo ang inom ta eh. Uli na ta sli. Ha? Uli na ta ba? Surrender na ka? Di na ko kayo. Kaya. Way ayo. Tara. Hinaap eh. Kuwag inom way. Sige kagit-hagit. Unya. Okay, kakaya. Di na po ta kaulig balay anero. Sama na ulit ta. Te! Maraming salamat ka. Sa painom rin sa tindahan mo. Uli kami. Tara. Ta. Amang ka kami inom. Asam. Alam din nga kapag mutan ang bayan. Dari magkaniagi nga bagnot mo kain diri. Grace? Buhi pa ka? Oh, buhay pa ka diya. Grace? Ne? Buhay pa ka diya. Ne? I is still alive. Asli. Wata ko asli ba? Tara. Asli. Dali! Asa ka? Dali na! Naog dali! Hey! Asli. Dali! Ay! Grace! Tara! Okay ba? Tara! Ano bitaw? Mahagit-hagit kag inom. Ako waron. Asli. Tara! Asli. Tara! Asli, asa ka? Asli. Dali! Naog! Asli. Dali! Naog! Dali! Nawa oh? Oh! Ako. Nawa ko. Oh na, magit-hagit magaginom. Nasira akong beauty ba? Yuti sa bunga. Ikaw manggol eh. Inom tayo kay. Nami maning tanis diyan. Asa ta? Uli tagbalay. Uli na ta? Tapan yung dudong ani ron. Maubog na kung. Bala na dudu. Wala ang basta ubog ta. Oh! Minsan. Le, asa na? Tana, ulit na ta. Dalan ka na itong gagyanan, le. Abas na kay dalan. Muna. Manakot mo kayo, le. Kung saan na mo, sakay naman nunggan sa kuwa. Uy! Asa, ako, asa wala, le.
Sana man nga. Tugnawas ni oy. Ito sumama ko imong tubig. Uy, Taka naman. Ikaw may nagbabasag. Wa tanawan ni Rona. Lubong da ning. awa. Murang tag-abawan ni Risa. Basakan ba? Masakpan kasi imong bana ron basa ni. Ay! Sus! Tara! Ay! Ano na? Ah! Wala na! Basag na! Ano na? Tanawa na ron. Basa na kay Wesley oh. Ay, basa! Kainom! Kainom! Alak! Ano ginawa? Bahalag ikaw ulit balay! Tara! Hoy! Dili atong balay! Piniginabuhi na to rumpo ni dalan ni Wesley. Dalan, sapak, biling ko na na. Awan ni, ay sige, lihok ba? Dili, ulita, dili. Ayaw, ako lagi na, ihingon dito. Wala mo inom, tara. Mo ni gusto ni Ashley. Hagit-hagiton ko nga mainom ko. Ako, di ko mainom pero karon. Aw na to na. Uli na kog balay ron, bantay na karon. Ikaw ikaw hinungdan ani. Asle! Ha? Mo ni gusto nimo di ba? Mag-inom ko? Ha maka? Ala, Bana, dudong ba? ala. Anong nag-inom mo na sudong? Tago. Asle! Ha? Ikaw hinungdan ani ba? Ha? Asle! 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 Ha? Kita na. Uy, hala. Mama ni sakay sa kau ganina oh. Nangahubog naman eh. Nalagsi paridudong dia oh. Putra pong hubog. Tuon na ako be. Luuyan ni nila oy. Masa mo muda pare. Ay mo pare. Pare, pare. Uy. Parang Dre. Ay, sapa ba? Dre mo kay mga. Kay mo da ubo niya. Dre. Puslan man. Pre. Pre. Dre.